magdali tagluto. Bitig gahi. Ning ice. Ya. Ini pag tang-tangan ng titing gahi. Oh no. Ni hara ni. Biskot. Siguro pakaon ning manuka ni. Nang uban. Size pa ko ni dirigi pabukalan. Kalingot na kumayo. Sus. Badlong ning manuka ni. Kaya na ako magsuod sa repo eh. Kahit kayo. Sana. Mabungkag. Rasa takap panihapon. Okay, kita kauntas mo. Ulo pa kabog na tangtang. Saon na ron. Anda pataglamas. Oh. Sapon di kang mayroong maluto. Maluka ba? Paningot na kung maayo ni mo ha. Ligo na kong singot dire. Manuka ni. Kaya pun bungkag. Ako ganun siya bungkag. Kinahanglan ng martilyo ro. Manuka. Iya. Bukal na kayo. Liha pa ni alas size. Ning ice. Taon na nagtali. Oras paningot na kong ngayon dire. Kaya pa na bungkag. Sao na rin. Hirapan ako sa kalisod. Tumulo na ang aking singot. Oh my goodness. Yaw. Manuka. Paalagway kaon eh. Tapoy.